Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, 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 Set Panyawan Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niya ang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko Dili ko kumay mong masayop. Tingog karon ni Alan. Siya karon may kanta. Ang iya karon tingog ang akong gikamingawan nga permi kong mapati. Samtang magsudong ko niya sa gamahanan sa amin dito sa among kingharian. Pangitaon ko ang gikikanan siyang tingog. Makita di ko kita pagbalik, Alan. Ug niiningi kayo na. Ako na si Prinsesang Amy. mo.
Ay, wag itay mo tingog ba na? Wag itay Bisag mo na tayo syusyo. Kuha pag yan po mo nagkanta. Pero, asa to mo pinungod, ha? Ha? Ibundak nito. Ibundak. Alantos. Nagkabugnang pagbating ni Carol Bainaldo. Ikaw ba sad Naldo ba? Unsa ba sad ka oy gipahinumduman sa nimo oy? Oh. Gidagan ita niya dinis video kay aron ko no malimot siya kadiyot sa hugaw siyang hunahuna nya pahinumduman nimo. Ay, sorry. Ako di sadan. Nalimot ko. Ako di sadan. Sa may labot ko O sa may sunod mong kantahon, Tagay bay. sa way, tagay sa ta. Say tagay. Ganahan ta mga ta. Tagay ta. Unya na nang tagay oy kaon sa ini atong gibawon nga pagkaon Kay wa pa biya kay panihapon. Ay, sa- Anak ka. Ay, sige, inom. Duta tag si di Carol pinisulti na ko ana de. Ansalan? Awa oy. Aw lagi. Kantahi ko Bainaldo be. Gi! Ay, Gi! Ay! kaon sa kuno ko dire. Kaon, kaon nini. Magpalit ko, magpalit na, pili ko kantabi. Unsay imo, dahil sila. Kanta ka! Ay sao? Gadi- Ay dala kog apil na katakanta nimo dala doy kay na. Gadi kang kwarta, ay kanta. Lagi kay liron-liron sinta ra gid ako na mahu Analdo. Pero sayo pa lang na. Dili gid na ako atrasan. Ikaw ilay kanta diha. Sa imong pagtuwan nakita ko inday. Dili na si Alan ang ikanta. Ang katulad ka ng Gili maldito ko nga kadto naldo. kay dunay nagbitay. Ug si Alan, nagsigig inom ka o pananay ko si Ihikap kababae. ko dayon ang Dili misiwil mo na mao kamay. ang asawa nga maldita. Gahi Kinsa may kalit lingin siya? putonis man di ay. Kalain sa akong Sa gipati. Nga lantay malain nga siyang gamay kasulting babae. nagdugta inday. Dili lang una ko maduol nila. Nagakos Dinilan ko sa luyong ang buwan sa nagtinandayay. likong nagpasalibot. O kay Ang importante, gilamian ni hunong ko Nga mi apapagay ko inday. kini sa dapit nilang Alan. Pagkaahak Tanawa ako score. Dahil sila. Great singer ka na ko. Ay! Dahil sila. Nangangamang ka na kung saan na. Bainaldo. Saan ka? Lipay ka nagkanta ko? Dali ang nahubog sila. Di mo din ni Anna daw ni siya inom hukdong man dayon. Dahil sila nagngangak. Kangila din mo lingag-ngag dahil sila. Nangahubog na mo. Kadali agod. May kanta lang ko. Nahubog din mo. Saan ba nahubog mo kung kanta? Sa akong tingog? Ha? Ikaw balang sila ba ya? Sagos lawas. Ngayon sago. Ikaw sa kanta diya. Kantahig mayo. Duku, agingag-ngag na sila. Akin da, mapahimuslan ko naging bayana. Kaya naluro ni. Tungkol sa inyong giinom bay. Nagganga o. Naglingag-ngag na sila day. Naluro na sa inyong kubog. Sa inyong giinom bay. Pahimuslan ko ni. Ay, ay, Damn. kantahin na ay. Kat-kat buli. Ha? Kat-kat buli. Ay! Nanay menos ang kat-kat buli. Wow, oy. Naa siguro. Gwa, kit-kit buli. Abi? May kaibo gali kang na sila. Pangyobi na. Ay, binuangin. Ano sa mga? Dugkalon ko nilingag-ngag. Lara. Tagtangan ko silingag-ngag. Igmatay ni Wana nilingag-ngag. Ako, biliba gina ko ng bayalan. Pitik kalita gining imong kausaban. Sukad kamuna sa Carol. Kakiliad to. Maabi anay buhat ni mo. Hobgon lang ng babae. Paimuslan din ni mo. Sama-sama Hindi na kay Bana. Ano man? Basta Bana. Ay, Linta na lang kas. akong buhatang. Yes ako'y. Anghi ka? Barag man ka. Kaya pa? Oy, boy. Murag igo ko gamay da. Wa naman ko kayo inom-inom sukan menu ka. Nabag-uhaan ka? Wali. Laukon sa rin akong bitin ay ha. Okay. Kanta niya. Pilis ko akong katao na. Hinay lang ha. Siguro, siguro ang may iro diya ngit-ngit kay manghambat ng iro diya. Pakanya ka. Mas maayo patuol pahambat ni si Iro ba no? Wow. Wa mo ni gamit. Ayaw. Ayaw. May ni Paul Migasan. Oy, hayas iro kun mo na. Ako li hambat na labi.
Inahan ko Rayna. Nagatog ka sa gikanta ni Adtong Naldo. Maong nagkita na usab kita sa damgo anak kong prinsesa. Mao ba? Nahikatog ba di ay ako? Ayaw usiki ang panahon. Paglikay nga mahikatog ikaw. Aron mapahimuslan mo ang imong pagka-prinsesa ni Amy. Kadiyot lang inahan ko Rayna. Unsa karong... Wasan yung sangkong kayon. Saan lihok ng murag panaptod ng kulor puti? Bastos ka? Unsa ka na imong gibuhat? Kinsa ka? Alan? Nakaila ka na ko. Giabat ko! Giabat ko! Tama ba? Ito! Giabat ko! Nakakit ka si Alan? Nga naman ka ha? White lady kuno ko. Nga naman ka ha? SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bilami ka adlaw tidto, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nay natambag namo nga magpalit daw mi og SED Liliment, haplas og panyawan kapsul. Ipag 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan kapsul nakalibang dayan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Unsay abat ba? Uli kilay! Giabat ko! Wait, lady ako nakita dito sa luyong bahin na nang may dakong kahoy, bay ba? Puting sinina! Ni puti gud heman. Abot lidi. Puti gisinina. Mamaulit ta, bay, mamaulit ta kay giabat ko. Pakawa sila, kay mamaulit ta. Di arasis malibot ang wait lady, bay! Ganahan pa kay kung puti. Dahil sila. Pagmata day. Di ako ni abat. White lady ko no. Mamauli ako ng takit. Doon ako ni abat. Kaong ko gabat. Ay! Bahala na mo niya. Abat, bay. Bahala na mo niya, basta! Musibat ko, diyan mo! Oy! Iyay nanibawat white lady ko no. Puti. Ganahan pa kay puti. Nanibawat kong balibo. Ang tanan yung balibo. Ang tanan yung itang balibo. Ay, diha ka na dahil sila. Nahadik si Alan ako? Ug ang putig itlog ni Sinaldo? Nahadlok bisan ug wa pa siya makakita nako. Noon sa naman eh? Imbis nga na prinsesang Amy nagyuko, nahadlok na hinuon si Alan ako. Ngano kini inahan ko Rayna? Ni mata ang babae? Diolon ko siya. Ano na may nagsaba-saba og kanta? Alan! Ado! Kumusta, babae? Ha? Babae nga nagputi og sinina? Ha? White lady! White lady! Nahadlok sa siya nako? Nga naman yun ka? Buang nga lagi na kita mis dahil sila, white lady, kamis by Naldo. Ikaw, Naldo, di ka kakita. Wa ko nakita na. Ay, kamis, wala kita Pwede na na kong dagana. Wa ko nakita, pwede na kong dagana. Ano niya, talawan ka yun, kayo. Sa kahubog rating nga lito ninyo dong, ay. Ha? Hubog ka ito na Nag-isangpit mga white lady. Ang ako dyan nga, alam.
Bunga lang to sa inyong kahubog. Oy, bunga lang yun to sa inyong nauna. Kay matod ining Naldo, kamura man kuno sa silang nakainom. Ang nahubog, epekto to sa inyong nainom nga bino. Maong kamura sa sila nakakita sa White Lady. Na, Mauka, nay. Bawas ko una-una. Hubog tuod ko pero murnawas ang biya taon ko sa diyan. Nagigsulti na ako White Lady. Labi nagsangpit niya ako nga. Pero kisa ba ito siyang nagsini naglubos puti dito sa mingit-git kadapit. Kabi eh. Nahihiyan na ba tingal ito na ako siya? Oh. Dili. Nainumdum ako. Ang iyang sinina. Mura o gahon nga gisulob niya itong Prinsesa Amy. Mura yun. Siya ka si Prinsesa Amy. diha ay Prinsesa Amy. Hinugdon sa katong tigwa nga patignaong. Dili Prinsesa Amy ang angay tawag ato niya. Ako'y angga ato niya. Ibagay na to siyang naong. Prinsesa Amy to siya no. Oh. Posibleng angga na niyang Amy. Nya. Ang tinuod niya pangan Irmi. Irmi no. Ermitanya! Osto! Siya si Ermitanyang bruha! Sabay na to? Dili ito Prinsesa Amy. Ingnan nung Ermitanyang bruha to. Kay bruha kay naong. Ay! Ay, pag-ingon na ba yoy? Kay batig naong, ang gaan sa nimog di maayo. Wa mas to siya angay nga prinsesa ba mong prinsesa. Kay pastilan na naong adto. Magkinumot nga tuhod na ko. Kita na tuhod kay gumot. Ha? Kung gwapa pa na tato siya. Unya batanon pa. Angay na tawag Prinsesa Amy. Alan? Wala diya. Gusto ba? Nahinumdum na ko. Ha? Usa siya ka batanon? Usa batanon? Ubay, batanon ang iyang tingog sa diyang gilitok niya ang kakungan, Baydaldo. Hida. Ngano ka ba yung batanon ba ditong mga White Lady? Ako di ato bangad to? Nahibawa pa lang ko gabi yung batanon mga White Lady. Buwan na. Wow, tako ba nagkakapil ni mo? Gibirahan ko ng tato. Tumalasa noon eh. Uy, kisabi sa kaya itong taksi nga gikas amo, Baydaldo. Ha? Mauna Si Carol na isa kaya itong taksi na eh. Oh, nabisi ka magpangita sa White Lady God. Gisibatan noon kasi mong asawa. Sige man tugtuplok ganina siyang cellphone. Niya pagkataod-taod, diha na taksi nga ni Sodenis ato. Bida, lakaw mo lang siya, di mananghin ako. Na diha. Mao na diha. Nagkaway ayo na gid ng asawa mo, Alan. Mas bae pag magbuwag na lang mo do. Kanang buwag nga klaro ba? Kaysa ingnon ining inyong sitwasyon nga sakaan ka na ugan ka na lang sa imong asawa. Way ayo. Aten. Ay pagsalga. Sa ta? Aten. Ay pagsalga sila ha. Sabiya ka sa akong babasol kung anong nahinayak ang atong anak atong bayana. Oh. Ayaw pa yataking maayo ang imong katungod do. Isip ba na do, Alan? Nagbata ka buntag do. Si buti may pasabutay. May kasayuran ka bahin sa kong asawa? Hatay, Martin? Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin?
Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman